Hi, sir! Ay, na. Na, ako, sir. Bawas-bawasan nyo gamin ti agkape, sir. Kano Ay, naman na. nagkikig to? Apa, Dakon, sir. ambag man, tanasurutan pa itidalan mo nga nagsuble. Madam Bertauda. Ay, sir. Ay, na, abaw. Bye. Makalawas lang ti pakadam nga agbakasyon. Ay, naapaw ta nasurok mo nga makabulanan. Di ka pala nagsublay. Ay, na, apaw din pala yung bagata. Nagsarak ka man, ti sa bali nga katulungan. Ay, sir. Pag Apaw. na umanungit, sir, relax. Breathe in. Breathe out. Ay, naapatal na naman. Ay, na yung awan mo manan. Si kayo pa hindi nga katulungan. Hindi masursuro tayo. Ay, naapaw. Relax lang ka, di, sir. Agungot-ungot ka manin. Pagkakadi nga agungot, sir, ito nalaka ka nga lumakay. Kas dalagarod lakay, tarupa mo nga orin lumakay. Ya. Sir, ada pa niya batin ng sapot tikindid dyan, wala sampit di. Hanggang nga umanungit, sir, mabawasan ti kinagwapo. Wala ka lagarod lakay. Ay, sir, ada ba ito merienda? Merinda. Wen, sir. Ay, na. Kasang-sanggo mo pa lang. Merienda manan. Nga dago sa hindi sa ragamaw na. Ala ni sir. Kaya syempre, sir, tanabanugak nga nagbiyahe, sir. Ay na, walis ang kidi adi ni sir. Gaya mo agwalis ang dati di ni siro. Ato ki sir putik hindi. Kita ka man langin, sir. Umanunggit ka man. Kaya naman nagmerinda, sir. Ang dapat ti suputik hindi, sir. Dimlip pa, check upit damdaman, sir. Nagsuliwan ti konsumisyon ko. Talaga nga. Siyak pa iti. Ibaw nang among na. Ay, nagpas mo lang dati. Mawali sa mga manok. Ay, mag-relax mo lang ti taon. Ay na, sir. Nakatugaw ka manan. Nalpas mo di wawalisam, sir. Ay na. Agsel-cellphone ka manan, sir. Natikong ko na kanyam. Ala, sir. Adati amok nga kasta. Kaputi ka sa cellphone na naatake, sir. Promise, agay peso. Abaw. Nalpas mo di wawalisam, sir? Ay, si problema dati. Sakit ti ulo ko. Si problema dati konsumisyon ko na po. Ay, talaga. Kasi cellphone mo ata, sir. Abaw. Ulong. Ay na, talaga nga, damagin pa, nung nalpas ko na day wawalisakam. Nalpasain, madam. Ay na, po, nakapuot ka pa yan nga, ti among ti agubra. Tapos ka, data ka lang nga pa-relax, pamirye-merienda lang. Alam mo, sir. Ay, nabaw. Hindi ka sang-sangpit kumit, sir. Siyempre, nabanugak ti biyahe. Ayun gaya mo, sir. Gaman gam ti bawas, sir. Hindi man tatay magamaw na yun, konsumisyon man tatay. Sir, mabalin ba nga aglibak mo next week with pay? Maglib ka? Ayun, sir, with pay. Come on. Tapos with pay? Sir, Kaya pumatagad ka talaga nito'y abaw. kasakulak naman kita talaga, Nga. sir. Kasang-sang po mo pailaang, aglib ka manan. Tapos di kaya mo, with pay pa'y datalib mo. Ayun, sir, Ako talaga dati nga nga. katulog. Kasakulan mo Ay, Kasapulan talagang, sir. Tanya man di magkasabula, ma'am. Kasapulan, sir, taniin ang koda di hospital gamin, sir. Makalawas, sir, ijay. Di hospital? Sir, makalawas, madipe nagaw-awid, sir. Nya, di hospitalinan, ma'am. Uwin, sir, makalawas na giant, sir. Madipe nagaw-awid, sir. Abay, ngiti sakit na. Nurse, isunod dyan, sir. Basit lang di pasensya ko, Rama. Manong ko pa. Sir, ni Manong ko ada di police station. Kalurabiin na giant, sir. Madipe nagaw-awid. Ito problema ti pamilya mo. Ampay, tada di police station ni Manong ba? Tanya tinaramin na nga kalukwan, tanay ko lang. Kanya na ikulong isuna, sir. Police isuna, sir. Konsumisyon ka nga talaga. Ay na, yaya, tal na anak. Ay na po, may brother kanya.
pumaysaw nga maatake akin ka. Sir, Renoy, Apaw. alaki, padasok lang na pa, sir. Barang makalusot. Makaligid kay ko naman. Apaw. Kasubsublim pa ilain. Kaya mo, glib ka man ay. Ano, makalusot, sir. Apaw. Ingka kiti ag sagana. Tano sumang pweda mamaw. Rumwar tayaw. Mapantayaw ag bakasyon. Bakasyon, sir? Ay na. Apay sulot ka. Ano nga nangag. Bakasyon. Mapantayaw ag bakasyon. Sungain kan. Kag sagaman. Sige, sir. Sir, hintayon! Apaw. Tanya dala. Yes, sir. Tanya man tayo tsura man. Itamat, sir. Ready akon, sir. Oh. Apaw. Kasyam. Tanya data suot mo. Ay na. Nakapantalong ka. Naka-t-shirt ka. Ay na tapos. Nakatupis ka. Tanya data. Siyempre, sir. Konserbatibak, sir. Iso nga, kastoy ti outfit ko tatapang malakasang atake, sir. Iso ti oso ka dagiti padak na conservative, sir. Ay na. Talaga konservative ka pa. Ay na. Apaw. Kasyam natin katulong may. Ay na. Apaw. Antayo nga mapan-agbites. Ay na. Sino tinagbaga kanya mga mapantay agbites? Di ko naman, sir, nagbakasyon kayo. Iso nga, summer. O di beach. O di beach. Kun Apaw, nagkangag ka lang ti bakasyon. Beach nga dagos, ti simrit ni tapanuno umaga. Ay na, apaw, ingka man agsukat. Haantayaw nga mapan-agbites. Nya. Ay na, mapantayo ag bakasyon. Jay ibang bansa. Ay, naapaw. Si Mission nga talaga dating katulaw nga. Ingkag sukatan. Isaganam dati passport mo. Huwag dati wishlist mo. Si Mission nga talaga dating katulaw. Ay,